I-refer naman ning guba nga baldi o. Kaga mo ni gamito naman na ng convenience goods. Oh. Wow. Wow. Bas na lang. Yay! Look at that, diba? Pwede na liwat use. Like 9 na hole.
Subong makaon na kami subong nga gabi. Kag simple lang ni ngamon nga sudan. Kag mayara kami nga kikuman. Ay. Kami lang daw siya. Yes! Doon. Makaon ako. Nagasaman ko kama. Labo to nang iya nga rin. Nag-bother siya sa ako. Nagako gusto like kare pero like lo nga binayaran niya. Ipa ko kare para like bother. Panit. Facial expression.